May hapon sa tanan din ha, nagtanaw sa akong YouTube video. O karon, nanapog ko i-share sa inyo ha nga ah, parang makahibaw pod mo diri sa Faith Lucky Advice. May hapon. O karon, nanapog ko i-share sa inyo ha about gyapon ni sa bayot. O karon, nakahibaw ba mo nga ang bayot ay upat na sila ka klase? Diba ang inyong nahibawan din na nga sa bayot mao na gina siya, bayot mo na gina siya, pero di ay wala mo kahibaw nga ang bayot upat na sila ka klase. Okay. O, pagsugod na ta. Ang una nga klase sa usa ka bayot mo na gitawag og first class. First class na siya. Karon, ang first class ana, kana bitong mga bayot nga nag-transgender na, nautro nang ilang sex organs. Oh, babae na gid siya, perfect na gid siya, gwapa kaayo, sexy kaayo, hamis kay kutis, hamis kayang mga kuan, giritoki na gid na siya. Perfect na gid na siya nga babae. Imo siyang tan-awon kung sa gawas nimo tan-awon, gwapa gid na kayo, perfect. Nya karon, ang daghan ng mga lalaki mailad gid sa iyang beauty kay imong tutukan babae naman gid siya. Mo na siya ang first class na klase sa bayot. Dito na punta sa ikaduha. Ang ikaduha nga klase sa bayot mauni. Wapa gyapon siya magsaninag babae, si kaayo, pero ang problema lang niya kay lalaki gyapon iyang gender. Wala gyapon siya nag-change. Dili pareha sa number 1 nga nag-change gender na gid siya, babae na gid ang iyang kuan, gender. Kanang ikaduha, wapa siya, pero nagyapon siya sex organs niya nga lalaki gyapon siya. Muna siya ikaduha. Nabilong ana ang kanang mga siksikay nga mga bayot nga kanang klaro gyapon nimo nga lalaki gyapon siya tan-awon. Ana, una siya. Parehas ako maklaro ko nga bayot yun ko. Mag-lipstick ko, eyebrow, mag-makeup. Mo na siya, nabilong ko sa number 2 na klase. Dire na punta sa ikatulo. Ang ikatulo nga klase nga bayot, kana bitong mga bayot nga nangaminyo na. Muna sila nga klase nga bayot, nangaminyo na sila. Oh, nga, na sila'y anak. Pero ang ilang istoryahan, muya-iya gid gihapon na sila mo. Muya-iya gid ang ilang istorya mo. Mukuan mo. Ay kanang makuratan. Ay maanag gyud. Oh, mo na silang ikatulo nga klase nga bayot. Lalaki ang ilang kuan, ang ilang style kay kuan man siya, naminyo naman siya pero pag makuratan mabayot. Oh, kana siya klase. Mo na siya kasagaran mga minyo na siya klase nga mga bayot. Oh, mo na sila. Karon nakaibaw na mo, nga ana day na. Ya, ang ikaupat nga klase nga bayot, kanang bayot gid siya nga uy, dili ni basta-basta ni ikaupat nga klase nga bayot. Kay dili nimo mailhan. Sa iyang barog, lalaki na gyud siya. Iyang istorya lalaki. Ang iyang mga moves, tanan-tanan, lalaki na gid na siya nya, maminyo pod na siya. May anak, may asawa. Pero kung mabati siya kaanyag, kung mabati siya sa iyang kaanyag niya, na dito na, maguba na ang tanan. Pero ang iyang style niya na, ang iyang magamit nga lalaki, iya ginang bayran og dako. Bayran niya nagdako kay parang dili makahibaw. Ana na siya. Parang walay makahibaw niya. Dinagko na ba na siya ginatagan ng klase nga bayot. Kay gusto man siya nga
dili siya mahalata, dili siya mahibaw-an sa tanan kay kung mahibaw-an siya nga ana dahil gyapon siya na madaot iyang reputasyon. Nya kay nabay siya anak, nya iyang asawa di po basta-basta. Nya siya nagtrabaho po ni sa gari ani sa mga kuan, dili basta-basta nga mga ubano mga military, mga usa na lang mauna sila nga klase. Nya basta pag manguwag gali ni siya na digid mahalata kay grabe ka isog kayo kusog kayo mo gamit og saywar. Muna nga dili gid nimo siya mahalata pero pag kundat na gyud siya nawa na mahibaw-an na kay sekreto ra man pud ni glabok mo niya klase nga bayot ang panagsaon ra pud ni kaayo. Talagsa ra pud ni siya panagsa ra pud ni siya mutukar. Mao na siya ko i-share sa inyo ha. Katong gusto manguan kanang mangutana sa ako comment lang mo dia sa akong kuan pag-message lang mo din ha kay para nga ganahan po ta magkuan diri nga napo day mangutana nga kuan. Basta ako ang klase nga pagkabayot nako sa nabilong ko sa number 2. Kung nanay mga kuan nanay 6 organs, transgender na, muna sila ang number 1, class number 1 na sila. Sosyal ang number 1. Ang number 2, femina. Number 3, di na mahalata. Mga minyo na sila. Ang number 4, ang grabe gid kaayo kay perfecto na gid sila nga lalaki. Ang problema lang, kay nagyapoy, itaguan. Karon nakahibaw na mo. Ana di ay nang mga bayot. Pero abin ninyo, ang mga bayot may na sila batasan. Sa inyo lang ayuhon. Nya, kanang may na sila mo pangga og anak, may na sila mo atiman og anak, may na sila mo pangga og ilang di mahal. O mga buutan man na sila. Mga buutan na sila klase nga mga sa atong society karon pare na ko buutan ng pugko nya dakay mga talent. Daghan gid ka talent ang bayot. Sa ayaw mo kalimot pag-subscribe, like, and share my videos. Parang napapuilain ninyo nga makita nga videos. Daghan pa ko i-video sa kung saan nala kung gusto at i-share sa inyo ha. Maura na, daghan kayong salamat. Ayaw ka lagi kalimot pag-comment. Salamat kayo. Salamat.